Information Center. Mas gipaligon pa sa Newsline Philippines ang iyang area of coverage ug mas gipalapdan ang iyang connection tungod kay duna kini collaboration sa dagkong organizations gawas sa nasod. Katapusang semana sa Disyembre tuig 2023, nagpermahanay og content collaboration ang Newsline Philippines Corporation of Climate Exchange, CILI, nga nakabase sa mga nasod sa United Kingdom ug South Africa sa isgutan ng pagprotekta ug pagpreserba sa kinaiyahan. Nakig-collaboration usab ang Newsline Philippines sa PR Newswire, usa ka dako nga content creator nga nakabase sa Malaysia ug sa uban pang nasod sa kalibutan. Dinhi sa Pilipinas, nakig-collaboration usab ang Newsline Philippines sa Radyo Sentro 90.3 nga nakabase sa Agusan del Sur, ang Kutang Waton News sa Cotabato City ug sa XFM 97.9 nga nakabase sa Davao City. What readers can expect is definitely to receive high-quality press releases and also exclusive news from international and also local brands across the globe, because we work exclusively with these brands. So when there's any announcement or exclusive article from this brand, we will be the first-hand receiver to publish their article to the readers. Ang collaboration sa PR Newswire o sa Newsline makabenepisyo sa mga viewers o followers tungod kay mas daghan na o mga balita nga ihatag gikan sa kasaligan usab nga mga network. Aron mapaabot sa Newsline ang ilang mga balita sa probinsya sa Agusan, nakig-collaboration ang Radio Sentro sa Agusan sa Newsline. Pinaagi sa pakikolaborate o sa among collaboration sa Newsline Philippines o sa 90.3 Radio Sentro Agusan, kamo makalaom labi na ang among mga pinalangga o suking tigpaminawan dinhi sa Agusan del Sur nga kami pinaagi sa tabang sa Newsline Philippines makahatod kaninyo og mga balita lukop sa tibuok area sa Mindanao o yung marusab sa uban pa nga mga area, mga impormasyon nga ngayon nato masayran, mga impormasyon nga pwede nga makabag-o sa atong katilingban, mga impormasyon nga makatabang alang sa matag usa kanato pinaagi sa pagkamabinantayon og magmaigmat nga lungsuranon. Ang Newsline Philippines website namugna niadtong Nobyembre 18, 2016. Una nang nailhan sa gawas sa nasod ug nakadawat na kini og internal nga award sa Germany. Samtang ang Newsline Philippines social media account gipakusga niadtong Enero 2020. Ang Newsline Philippines daghan og kabag-uhan sugod karong tuig 2024. Starting today, January 1, Newsline Philippines will be in coordination, in collaboration with two international networks. One is Climate Exchange, which is based in United Kingdom and other parts of the world, and we are also in collaboration with South Africa. It's about environment. And the other one is PR Newswire, which is based in Kuala Lumpur, Malaysia. They are promoting a very quality content of news, and it is spread all over the globe. While din sa Pilipinas, particular sa Mindanao, ang atong mga kakolab is ang Kutang Waton News sa Cotabato City, ang XFM din sa Davao City, ug ang Radyo Sentro sa Agusan del Sur. So, we are now 5 collaborators, no, ikaunom ang Newsline. But we continue to collaborate with the communities, especially ang mga community radio stations when it comes to news. Salamat sa inyong suporta, and we guarantee you that the content that you will have starting today and the news that you will have starting today are quality, community-based, as we continue to touch the lives of the people in the community. Ang Newsline nahimo ng kabahin sa inyong kinabuhi ug tungod niini, mapasalamaton kami kaninyo. Sa storya na mo ni sa Newsline na naghinaot mi nga unta kamong amo mga followers, kamo Newsliners, magpabilin sa amo o mag-uban na pod kita sa usa pa ka siglo, no? O pipila pa ka dekada as we continue to bring you the news and stories you deserve. And salamat sa inyong pag-uban sa amo, and above all, we continue to work together as we collaborate with other big networks and we collaborate with you, our viewers. Salamat!